DRPS 2. Sa panahon nga mupanaw na ning kalibutan ang inyong minahal sa kanabuhi, ayaw kalimot sa pagtawag sa Garden of Saints. Kay kami, anda mo alagad kaninyo 24 oras. Ang Garden of Saints mao'y pinakahimuhagay nga forinarya sa siyudad sa Dumaguete ug may dakong kaparkingan sa inyong sakyanan. Ang tulo ka chapels adunay individual nga kusina, DRPS2. Refrigerator, stove ug comfort room. Gawas pa niini, aduna usab kini kwarto nga igo nga pahulayan sa mga tagtungod ug air condition pa jud. Ang Garden of Saints mudawat ug miyembro sa GSIS ug SSS. Ang mga senior citizens adunay 20% nga diskwento inog presentar sa ilang ID. Para sa dugang detalye, tawag lamang DRPS2 sa 225-8777. May panyo nga giandam para kaninyo sa Garden of Saints.